The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, fellow believers. Niano sab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Ug ganiya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan sa in English, How to be sure I am saved. Excuse me. Unsaon man ako pagsiguro nga ako luwas. Mao kanay atong paghubad ngadto sa Binisaya. Okay, di ta maglangan. Kinahanglan mangandam tas tong kaugalingon pinagi sa pag habwa sa tanan natong mga salang nabuhat ni adlaw. Ato kining hinganlan, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, privately and directly to Him, aron kita maandam, malimpyuhan. Ug atong gabiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, nga nagpaminaw nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang imong buhaton maong paggamit niya ng imong kabubuton, hinatag ka na sa Dios, ipagamit ka na nimo, imo bang dawaton ang tanyag nga kaluwasan o imo bang isalikway? Kung imong dawaton, kini nagpaila nga imong gituuhan sa Ginoo Kristo ingon nga manluluwas o ikaw maluwas, apan kung imong isalikway ang tanyag sa Dios nga kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, din mahinukman ka ug busa magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love your word, because we are members of your royal family. Pinaagi sa among pagtuo kang Ginoo Kristo nga among manluluwas. Tungod kay gikan pa sa eternidad nga milabay ang among kinabuhi, ana nay kahulugan, na ay katuyuan, and with definition. Because we are commanded to take in your word daily, just as we assimilate physical food daily. And so we recognize among ila nga kini mao ang among briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. Uban ni kami karon pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo sa tanan nga kamatuoran nga itudlo kanamo nining adlaw. Salamat. Ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Okay, mayong adlaw sa tanan na usab ug I hope na amos mayong panglawas. Padayon kita karon sa atong gibiyaan nga pagtuon, how to be sure I am saved. Okay. Atong ipadayon din kita mohunong kagahapon. It is a matter of choice. Ug atong gisgutan sa miyaging panaguban nato nga the worst kind to die is not to die of cancer or grabe nga disgrasya ba o COVID-19 ba o bisag unsa nga grabe imong
ginahuna apan ang kinagrabihan, the worst kind to die is to die as an unbeliever. Kinasayo naman ta unsa ang kaugmaon sa dili magtotoo. Apan sa ako nang ginaingon kanunay na kung sulti, after all it's a matter of choice. Naras imong pagpili. Okay? Ang Dios dili mamugos. Naghatag lang siya, nagatanyag lang siya sa unsay maayo nimo. Now, nasayo na ta sa prinsipyo nga man is always a product of his decision. Kay siya ramang yun ang responsable, siya lay manubag and accountable sa iyang mga desisyon. You see? Now, kini kung maong prinsipyo nga, man is a product of his decision. Ako ginigisilsil sa akong mga apo. Gagmay pa ni sila, ako na ning gisilsil, ako na ning gipahinumdum nila. Ugwa na gyud nila mahikalimti. Sila na nga dagko na, kanang nanggitrabaho na, karon kung na gani mga sayop nga ilang mabuhat sa ilang kinabuhi, mudayon gyud sila. Quote gihapon sila mismo, man is a product of his decision. Wala nga, magkatawa lang ta usahay apan kita mo ng epekto niya na. Now, so, man is always a product of his decision. Unsa may ang decision mo, tuo ba siya ni Kristo o iya bang isalikway, see? Now, okay, nasayo naman ta nga ang kaluwasan, gasa kini nga dawatunon, dili kini tumong nga kabutunon. It's not a goal to be achieved. Now, nibaw ka unsay kahimtang sa tao nga way Kristo? Man's condition without Christ is like the following description. Paminaw. Sama siya sa katao nga hapit na malumos. So, nanginahanglan siya og tao nga mo kanang muluwas niya. Like, imo ba siyang labayan og life jacket? Si salvavida. Aron dili siya malumos. Unsa pa? Sama siya sa katao nga masakiton og nanginahanglan siya og tambal aron matambalan siya or else he will die. Unsa pa? Sama siya sa katao nga nagabubo og gasolina diha sa bathtub. Unya sindihan kini niya and then mudive siya niya na. Unsa pa? Sama sa kanang tao nga nagatuo sukad pa siyang pagkatao gyud paghimugso nga ang itom puti og sa diha nga siya tug-anan sa tinuod nga ang itom nga iyang gituohang puti dili kanang puti kundi dili itom apan dinhi siya motuo. God has already prepared a funeral plan sa mga dili magtotoo. Ang Diyos nagkanayon, it would have been better for this man not to have been born at all. Mo na iyang isulti ngadto ni Judas Iscariote. Ug mo po na isulti sa Diyos sa tanan nga mga di magtotoo. Mas maayo pag wa na lang mo mga tao. Now, ang tao, God, desperately needs God. God does not need man. How did the Old Testament people get saved? Yun sa Manila pagaluwas. Sa ilang pagtutok ngadto sa cross pinaagis pagtuo. And how do we, kitang mga bagong tugon nga mga katawhan, giun sa man ito pagkaluwas? By looking backward na ngadto sa cross pinaagi sa pagtuo. Now, sayod na ta nga kinigod mga basic man antong gisgutan. Ang matang magtutuo karon mao ang simbahan, ecclesia. Now, how does one enter the church? Unsa man pagsuod? Pinaagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kaniya. Acts 1:5.
Unsaon man, what is the mechanism? Well, faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Klaro man kayo ng gisulti diha. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, of course, pagtuo nga to sa tukma nga tumong the right object nga si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo, maora ang bugtong manluluwas og Dios. He is the only Savior and Lord. Ang Kristo diha sa Biblia is the only Savior, not the Christ in religion. You see, the Christ in religion does not save anyone. Dili makaluwas. You see, religion is Satan's own making of a pseudo-Christianity. Now, kaya nga no God, ang relihiyon nag-consider ni Ginoong Jesucristo nga ubos kang Maria. They say, ad Jesum per Mariam, to Jesus through Mary. You see, nakita ni mo? Ang relihiyon, particularly the Roman Catholic Church says, mo kaniya, di lang kay ang Roman Catholic Church, ang mga relihiyon, pundok, nagkanayon. You cannot come to Jesus without passing through Mary. You have got to be approved by Mary first before going to Jesus. Mo na ilang, mo bito nang ad Jesum per Mariam, mo na Latin nilang pagkasulti. That is false doctrine. Nakadungog ka. Mini ka na nga pagtulunan. O it was Satan, the father and founder of religion, who made that up. Ang Biblia, wa man og sulti niya na. Kaya ang Biblia may atong basihan. That is the reason why the worst thing that could happen to any member of the human race, mao ang iyang pagtuo sa unsay gitudlo sa relihiyon. Kung malikon nga, ang relihiyon, ginamagama, tinumo-tumo, kana ni Satanas, kana pseudo-Christian, mini nga Kristyanismo. Kaya ang Kristyanismo is a relationship with God. Pinagi sa pagtuo diha kang Kristo. The Christ in the Bible. Ato ginangatag ang emphasia. There is no other mediator between God and man, only the Lord Jesus Christ. Na sa Acts 4:12, 1 Timothy 2:5. Actually, paminaw, one cannot believe something he does not know. Gusto? Ang mga tao nga negatibo sa pagkatuon sa kamatuoran diya sa pulong sa Diyos cannot believe and apply any biblical doctrine nga wa nila maibawi, wa nila makatuni. Therefore, kikinahanglan nga siya maminaw sa maayong balita sa kaluwasan. Una, pinagi sa usa ka ebanghilista ba o ministro before believing it. Ang pulong sa Diyos na kanayon, nga ang pagtuo, mudangat diha kanimo, pinagi siya mong pagdungog. Kung pagdungog, pinagi sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Kaya bigod nimo, ang kaluwasan, bahin kini sa plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos, dili mapakyas. It does not fail. It works perfectly well in every member of the human race. Gani, ang plano sa Diyos runs every individual person's life. No one can escape. Why maka-escape po? Gikan ini, whether we like it or not. Kaya binimo, dunay tulo kanag-unang mga matang o grupos mga tao ni kalibutan, namely ang mga natural. Kini mga natural, mga dili magtutuo. Ikaduha, kadtong mga espiritual, mga magtutuo
nga mga hamtong spiritually. O nga ikatulo, karnal. Sa man mga magtutuon ni siya da, apan wa manggitubo spiritually. Kaya negatibo man. Now, so tutuking imong kaugalingon, susiha imong kaugalingon, asa ka man may sakop nining tulo ka grupo nga lista. Natural ka ba? Spiritual ka ba? O karnal? However, at this point, let us take up 5 points on the doctrine of heathenism. Kining heathenism, ito na lang ning binisayon o irihis. Okay? I don't know, mudawat ka ba niya na apan mo na itong hubad ni heathenism. Now, ang number 1 nini, God is righteous plus R and just, perfect justice. Therefore, God can never be unfair to any member of the human race. Masaha ang Deuteronomio 32:4. Ikadua, the ultimate redemptive work of Christ provided salvation to the entire human race. Na nasa 2 Corintios 5:14. O ang ikatulo, the declared will of God says that all be saved. Ang tanan unta maluwas. Anong na may unta? Tungod kay na may kabubutan ng tao. Ninumdum ka sa 7 ka mga kabubuton nga gipadayag sa Dios. Ninumdum ka pa ba? As a review, it is God's declared will that all members of the human race be born again. Okay? O niya kadtong mga born again, kinahanglan mabinalaan, be sanctified. O kaning maong mga magtutuo, kinahanglan kontrolahon sa balang Espiritu Santo. O it is God's declared will nga kining maong mga magtutuo mapasalamaton sa Dios. Kung nga kining maong mga magtutuo, mao ni declared will of God, ikalima na ni, that all believers trust in the Lord. Nya ikaunom, that all believers suffer. Pantuson di ay. Apan doon ay duha ka klaseng alantuson. Divine suffering or discipline. So, iyahang kabubuton sa Diyos o disiplina ikan sa Diyos. Duha ka klaseng suffering. Suffering according to the will of God o suffering because of evil doer. Okay? O ang ikapito nga declared will of God is that all believers be productive. Na duay klase sa production. Human production o divine production. Unsa man ning human good. Okay, ang definition sa human good is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Mo na human good. Ang divine good is anything and everything a believer does inside the plan of God. The operational divine dynasty. Now, kining tanan, kining 7 ka declared wills of God na nato mabasa 1 Timothy 2:4 o 2 Peter 3:9. Now, ang ikaupat nga punto, whenever a member of the human race has a desire to know who and what God is, positive volition toward God consciousness, ang Diyos mopadala gayud sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan to that positive individual. John 7:17, Jeremiah 29:13. Ug ang ikalima,
Sa diha nga usa ka dili magtotoo, magtiner siya o magbaton siya negatibo nga kamubuton ngadto sa God consciousness, ang Dios is under no obligation sa pagpadala sa kasayuran bahin sa maayong balita sa kaluwasan ni anang negatibo nga tao. Mga resulta sa pagka-negatibo, self-induced misery, divinely imputed misery. Kaya binimo, doon nalay duha ka paagi nga mahilangit ka. Unsa man. Ang naguna nini nga ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas o ikaw maluwas. Kung makanto ka sa langit. Ikaduha, ang pagkamatay sa dili pa ka mo abot o di pa ka makakabot sa God consciousness. So I repeat, murag mas klaro patingaling in English or na to ni. 2 ways to enter heaven. Number 1, to believe in the Lord Jesus Christ as Savior. And number 2, to die prior to reaching God consciousness. Now, ang usa ka tawo nga mutuo kang Kristo ingon nga manluluwas, anaa na siya katungod nga mahimo na siyang anak sa Dios. John 1:12. Ang mga magtutuo, mga anak na sa Dios pinagi silang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Galatia 3:26. Now, nibaw kag unsa kadako gyud nining pagtuong gikidahanglan aron magatuo ni Kristo? Tubag, just as small as a mustard seed. Murarag kadako sa lisos mustasa. Now, this kind of faith that is non-meritorious, o merito, kayang tanan, makatuo man, apandili man ang tanan mo tuo. A childlike faith, the third kind of human perception, which is faith. Again, what are the worst 2 ways to die? To die as an unbeliever, Luke 16:23, and to die the sin unto death as a believer. Now, get this point of doctrine. Ang usa ka tawo nga mudawat og gasa apan iya kining kanang salibay o iyang ilabay that same gift right towards the giver's face, meaning to reject it. Sama ra kini siyang giinsulto ang gasa sa Dios, rejecting God's gift of salvation. Now, ang Diyos nagkanayon diha siyang pulo nga we can know beyond any doubt that we are on our way to heaven. Nana sa 1 John 5:13. And He has told us why. Nga naman masayod man kita pa yung mahilangit. Ang number 1, the requirements for heaven have been met for us by the Lord Jesus Christ. Sige na si Kristo may mituman. O ikaduha, the way to heaven is not by works, but by faith. Ephesians 2:8 and 9. So mo nga, niya ay mga pipila ka mga bersikulo bahin sa kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. I tell you the truth, he who believes has everlasting life. John 6:47. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:18. He who believes in the Son has life, and he who rejects the Son will not see life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Ato ni ipadayon ugma. Ayog sipyat sa pagsunod niini sa sumpay nining atong pagtuon niining atong dugukan sa atong ilisgutan, how to be sure I am saved. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat
Nining matamis nga gayon sa among pagpakiuban, pagpakigamitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study nga mo'y magalamdag kanamo bahin sa among kaluwasan unsa pagsiguro gayud nga kami luwas. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuki sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.